Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo, impunto na sa alas 6 sa buntaga. Ani ang pagatuod sa maragunang tudling sa balita. Karong buntaga, alang sa itong top story. Baste Duterte mupuli isip acting mayor sa Davao City sumala sa Comelec. Balitang lokal, 115 ka mga lalaki na pailawoma sa vasectomy sa unang tunga sa tuig, sumala ka na sa CHO. Sa balitang national, inflation rate sa Hunyo, tuig 2 mila, kasamtangan tuig, posibleng mabaliin sa 1.1% hantod sa 1.9%. Sigon sa BSP. Balitang international, US President Donald Trump gikonsidera ang dugang pagbomba sa Iran gumikan sa nuclear threat. Sa balitang espesyal, matanong Espanyola, nakabuot ang Guinness World Record human makatanoma og higanting milon. Balitang negosyo, 50 pesos nga dugang sweldo ipatuman sa Metro Manila sugod karong Hulyo 18 sumala sa dole. Sa balitang sports, sa Alas Pilipinas may pagtibabaw batok sa Sichona sa sa BTB International Cup. Sa showbiz balita, beauty queen Emma Tiglawa andam na sa Miss Grand PH comeback. Maayong buntag, welcome to ang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw karong Martes, petsa 1, bulan sa Hulyo tuig 2025. Nanuka dagikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao. Kini matig balita. Kini si Bombo Friends Pandilenga. O kini si Bombo Russell Luzano. Pagsubay na sa tuang balita nga top story. Gikumpirma ni Komisyon ng Eleksyon sa Comelec Chairman George Erwin Garcia nga si Sebastian Baste Duterte ang mupuli nga acting mayor sa Davao City. Human wala makapanumpa si Mayor-elect Rodrigo Duterte tungod kay kasamtangan nakakulong kini sa International Criminal Court sa Dahig, Netherlands. Matud pa ni Garcia ang Department of Interior and Local Government na ang magbuot sa lakang kung dili gayuda makapahimutang sa posisyon si Duterte. Base sa Local Government Code, kung ang mayor-elect dili makapanumpa, automatikong ang base mayor ang mupuli isip acting mayor. Dugang ni Garcia nga sugod sa Hunyo 30 na wagtang na og jurisdiksyon ang Comelec sa mahimong napiling opisyal gawas kung dunay nakabinhing kaso sa ilang buhatana. Bisan pa sa kasamtanga nga pagkabilanggo ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte tungod sa kasong may kalabutan sa war on drugs. Nakadaog kini sa pagkaalkalde sa Davao City pinagi sa landslide nga labaw og kakapina 600,000 ka mga boto. Oras sa Bombo Radyo, 4 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntaga. Pagsubay na sa tuang mga balita nga lokal. Gipay balo sa City Health Office kon CHO nga 115 ka mga lalaki ang napayulawom sa vasectomy gikan Enero hangtod Hunyo ning kasamtangan tuiga. Ilawom sa kampanya sa pagpasaigda sa family planning o reproductive health. Sumali ni Population Program Officer 2 Justice sa Mindanao Rasgo. Mas taas kini nga ihapa kung itandi sa 126 nga naitala sa tibuok ka tuig 2024 nga nagpakita sa pagdagsa sa mga interesado nga moapil sa programa. Ang nakapailawom sa vasectomy nag-range sa edad nga 18 hantod sa 64 anyos nga nagpamatuod sa mas lapad nga pagdawata sa maong serbisyo. Lakip sa programa ang libre nga counseling sa health center sa aron masabtana sa mga pamilya ang ilang kapilian. Ang CHO mitabang usab sa ubang lubang lugar sama sa Sargao, Panabo, Tagum, General Santos ug Cagayan diin adunay 18 ka procedure nga gihimo. Gipasiug da usab sa CHO ang serbisyo sa mga lumada nga komunidad sa Salapawan ug Pakibato District aron mapalig-o na ang kahibalo ug kahimtang sa planadong pagpamilya. Dugang detalye sa balitang lokal. Gipasidunggan sa lokal nga panggamhanan sa Davao ang 277 ka mga atleta ug coaches sa gipay gayong araw ng parangal at pasasalamat niadtong Hunyo 19 o yung pang Hunyo petsa 29 ning kasamtang tuig Domingo alang kanausab sa ilang mga kalampusan sa lain-laing kompetisyon sa esports. Sumala usab sa City Information Office nigahin ang syudad og 4,935,000 pesos kay insentibo ilawom kanausab sa Ordinance Number 010-2-22 nga naglatid sa reward system alang sa mga atleta o coaches nga nakahatag og dungog sa Davao City. Gitambungan usab ni Mayor Sebastian
President Baste Duterte ang maong seremonya ug sa iya nga mensahe gitawag niya nga modern local heroes sa mga atleta ug coaches. Gipasalamaton sab niya sila sa ilang pagrepresentar sa syudad ug gipasabot nga adunay pay dugang nga mga programa ang city government sa natad sa sports. Nang hinautusab ang mayor nga mas daghang estudyante ang mukuyog sa mga aktibidad nga may kalambigitan sa paugnat sa kusog. Ang araw ng parangal at pasasalamat usa ka tinuig nga pasidungog alang kana sa mga dabawenyong atleta ug coaches nga nagpakita og talagsaong performance sa mga pasigarbo sa manalang usab sa palarong pangbansa, Batang Pinoy para games, international competitions ug BIMP iyaga. 7 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntaga, dugang sa tuang balitang lokal. Gikumpirma sa Department of Public Works and Highways nga na sa 38% ang completion rate sa padayon nga konstruksyon sa Samal Island, Davao City Connector Bridge, usa sa pinakadakong infrastruktura ng proyekto sa rehiyon. Gibutyag sa DPWH Central Office ag-inspeksyon pag-usaba sa ilang tima ubos sa mismo sa pagpanguna ni Secretary Manuel Bunuana ang kahimtang sa proyekto og nasuta nga padayon ang hapsay og paspas nga trabaho sa tulay nga gilauman nga magdugtong sa Davao City ug Samal Island. Sumala sa DPWH 61 sa 69 kalote nga naapektuhan sa proyekto ang nakuha na og 88% na ang land acquisition gikan sa duha ka dapita, Davao ug Samal. Sa Davao City 22 sa 51 ka mga infrastruktura ang malampuso na acquire na alang sa proyekto. Nahuman na usab ang board appealing sa navigation bridge sa bahin sa Davao ug Samal nga usa sa importante kalakang sa pagtukod sa pundasyon sa tulay. Sa pagkakarona, nagpadayon ng Marine Viaduct construction na Paila Cup Installation Road widening sa daang Maharlika. Pagpatuman sa mga bakod kon na fencing installation ug pangtangtang sa mga nakababag nga infrastruktura. Sama sa balay, tindahan ug uban pang kabtangan nga naapektuhan sa ruta sa proyekto. Gipasabat karon sa DPWH nga dako ang gitabang sa kooperasyon sa mga lokal nga residente ug mga tag-iya sa yuta sa dali nga pag-uswag sa proyekto. Gilauman nga makumpleto ang tulay sa sunod nga tuig ug makatabang kini sa pagpasayon sa biyahe, pagpalambo sa turismo ug pagdasig sa negosyo sa tibuok Davao Region. Samtang sa bahin upat ka batan-ong motorista ang nasamdan, human nagkarambola ang ilang mga motorsiklo sa Barangay Los Amigos, Davao City. Pasado alauna sa hapon kaniadtong naklabay nga adlaw. Base sa investigasyon sa Los Amigos PNP, gikan paingon mental proper ang mga biktima gikan sa Kalina na district dihang kalit nga nagpreno ang usa kanila nga giilang si alias Koji. Gumikan niini nasunggab ang sunod nga motorsiklo ug nagkasunod-sunod na ang pagbangga sa uban pa. Ang uban sa mga biktima giilang minor de edad ug walay protective gear nga gisulob. Hinungdan nga misamot usab ang ilang kasamdanan. Usa kanila ang nadaot usab ang tuhod samtang usa giangkon nga adunay pilas sa ulo apan wala magkinahanglan usab og hospital confinement. Giatiman ang mga biktima sa Barangay Health Center ug nagpasabot nga mag-areglo na lang sila ug dili na mo padayon pa og formal nga reklamo. Padayon ang pahimangno sa kapulisan sa tanang motorista labi na gyud mismo sa mga kabatan-unan nga magdalaw sa kinana. Giduso usab sa PNP ang pagbansay ug pagsulog permi og safety gear sa manalang usab sa helmet ug proper attire samtang nagmaneho. Labi na gyud mismo sa mga lugar nga daghan usab ang mga sakinana. Gikumpirma sa Davao City Police Office nga si Colonel Mariano Rodriguez, Deputy Regional Director for Administration sa PRO 11, mo'y bagong officer in charge sa Davao City Police Office. Sugod kaniadtong nakalabing adlaw, Hunyo 28 ning kasamtangan tuiga. Sumala sa pamahayag ni Davao City Police Office spokesperson Captain Hazel Caballero Tuazon atong Lunes, formal ngang namasaylo si Colonel Hansel Warantana sa mga personal sa DCPO atol sa flag raising ceremony sa ilang headquarters sa San Pedro Street. Si Marantana nga nahuman na iyang serbisyo isip acting direktora, gi-assign sa bag-ong giilang challenging assignment sa Peace Process and Development Center sa Krame. Samtang silang bahin nagpahigayon og pagbansay ang Department of Agrarian Reform Kundara sa paghimo sa Ogneto Crafts sa Barangay Santa Ana, Pandan, Antique para kada sa mga miyembro sa Santa Ana San Joaquin Agrarian Reform Cooperative. Gitudlo usab ang husto nga paagi sa pag-anin na oga mga pag-andam sa tanom nga nito oga paghimo usab niini og mga gamit sa mga lamang sa placement of coaster. Si Conrado P. Sales ang mooy nagtudlo sa praktikal nga bahin sa pagbansay.
Matulusab ni Helen Antonio, chairperson sa kooperatiba Dakoga, ikatabang ang Nito Crafts isitdugang panginabuhian o aduna kini potensyal nga mahimong gamay nga negosyo alang kanausab sa ilang grupo. Tungod sa kalampusan sa pagbansay, gisugyot usab ang mga benepisyaryo sa yuta sa kasikbit nga mga barangay nga buot usab makakat-on sa paghimo og produkto gikan kalusod sa tanom nga nito. Oras sa Bombo Radyo, 11 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Pagsubay na sa tuang mga balita nga nasyonal. Gipaabot sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang inflation rate sa Hunyo ning kasamtangan tuig magduwa sa taliwala sa 1.1% hangtod sa 1.9%. Ang pagsaka sa presyo giingong resulta sa mas mahal nga karne o gulay, taas nga presyo sa lana o paghuyang sa katedad sa piso. Apan posible usab kini makompensara sa misubside nga presyo sa bugas, isda, prutas ug singil sa kuryente. Bisan pa sa presyura nga musaka ang inflation, nagpadayon ang BSP sa maampingong pagdumala sa palisiya pinansala aron mapabiling ligo na ang presyo o masuportahan ang dugang pag-uswaga sa ekonomiya. Gipaniguro usab sa BSP nga ilang tutukan ang mga external o internal nga hinungdana nga makaapekto sa inflation sa umaabot. Dugang detalye sa balitang nasyonal. Gipahibalo sa State Weather Bureau ang nga misaka na ang posibilidad nga mahimong tropical depression ng low pressure area sulod usab sa 24 ka oras. Ang LPA nga unang nilang gilaw sab nga low o mubo nga tsansa nga nahimong bagyo karon gi-upgrade na sa medium samtang nagpadulong usab kini sa teritoryo sa Pilipinas. Huli usab nga namataan ang LPA sa 930 kilometers sa sidlakan sa Central Luzon. Bisan sa wala pa direktang epekto sa yuta, nakiguban ang extension sa LPA sa habagatan kon southwest monsoon nga nagdalaw sa bugdag kong panganod og pag-ulan sa Mindanao, Visayas ug Central Luzon. Padayon kini gi-monitor karon ilabi na gyud nga posible kini nga mahimong ikaduhang bagyo nga mosunod usab sa nasud karong tuiga. 13 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag, dugang sa tuang balita nga lokal. Gipaybalo sa mga dagkong kumpanya sa lana nga magpatuman sila og rollback sa presyo sa ilang mga produkto. Sugod sa Martes o karong adlaw, Hulyo 1, gipaabot nga moubos og 1.40 pesos ang presyo sa gasolina samtang ang diesel moubos og 1 pesos 80 centavos. Mas dako sab ang ibana sa kerosina nga mosaka sa 2.20 pesos kada litro. Ang maong bag-ong presyo epektibo alas 6 sa buntaga. Sumala sa mga eksperto sa industriya, ang maong rollback resulta sa pagluaga sa tensyon sa tunga sa Israel ug Iran nga mitultol sa temporaryong ceasefire. Kini usa sa hinungdan nga paghinay sa presyo sa krudo sa internasyonal nga merkado. Gidugang usab sa mga kumpanya nga padayon sila nga mag-monitor sa kalihukan sa merkado sa langyaw nga merkado aron mapadayon ang transparency o gustong presyo alang sa mga konsumer. Samtang ang mga motorista ug negosyante malipay sa rollback, nagpahimangno ang mga analista nga ang presyo sa lana mahimong mag-usab depende sa geopolitical events ug supply-demand situation sa global market. Gikumpirma sa Department of Justice nga wala pa gayud masugdi ang pagpangita sa mga patay nga lawas sa mga nahanaw nga sa bungero sa Taal Lake. Hangtod karon wala pa kasigurohon matud pa kung kano sa kini sugdan human sa pagbutyag sa usa ka testigo nga giingon nagipatay o gagilubong ang mga biktima sa maong lokasyon. Sumalaw sa mismo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, magpagawas sila og opisyal nga taho sa publiko sa dihang masugdan na o mapatuman na ang maong operasyon. Apan mitugan usab ang kalihim nga dili pa andam og kulang sa kasinatian ang gobyerno sa pagdumala og ingon niini usab nga klase sa operasyon. Tungod din gibutyag usab ni Remulla nga mangayo sila og tabang sa gobyerno sa Japan aron magamit ang ilang submersible remote robots. Kini magkatabang usab sa pagpadali sa pagpangita sa mga patay nga lawas kung mapamatud-an nga tinuod ang mga pamahay usab sa testigo nga giilang si alias Totoya. Kinumduman nga unang gibutyag ni Secretary Remulla ang pakigkoordinar sa Philippine Navy o Philippine Coast Guard kabahin sa planong operasyon. Dili lamang sa ordinaryong pagsalom sa tubig ang kinahanglan kundi apil na usab ang mga profesional na
ang usab sa mga technical diving team. Gibot yung usab niya ang nga aduna na sila koordinasyon sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR na mahimong kauban sa pagpahigayon sa mga operasyon. Gipasalig usab ni Justice Secretary Mulya nga ilang buhaton ang tanan aron matumbok ang lokasyon o makitaan nagayud ang mga nahanaw nga sabongero. Gipay balos sa abogado ni kaning Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Tebes Jr. nga gitugutan na sa Manila Regional Trial Court Branch 12 nga motambong siya sa pagdungog pinaagi sa online video conferencing. Sumala ni Attorney Fernando Tupaso gipasabot sa korte nga dili na kinahanglan motambong og personal si Tebes sa nakatagdang pagbasa sa akdala o pre-trial hearing tungod sa iyang kondisyon human sa operahan tungod sa appendicitis. Gumikan ini, gi-reschedule ang arrangement o pre-trial sa Hulyo samtang gipaabot ang partisipasyon ni Tebes online. Padayon nga gipatubangan ni Tebes ang daggang kaso nga may kalabutan sa illegal possession of firearms o explosives. Lakip na ang kaso sa pagpatay kay kanhing Negros Oriental Governor Ruel Degamo, diin siya gitumbok nga mastermind. Oras sa Bombo Radyo, 17 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Pagsubay na sa tuang mga balitang internasyonal. Gikonsidera usaba ni US President Donald Trump ang posibilidad sa pagpamomba sa Iran. Ilabi na kung ipadayon pa sa Iran ang pagpahamtang og mas dakong uranium reserves nga gikabalaka sa Estados Unidos. Dugang paniini, siya usab mitugot nga ipigayon ang inspeksyon sa mga nuclear sites sa Iran nga una nang gibombahan sa US. Sa umabot ng mga adlaw, mutubag sumala pa siya sa pamahayag ni Supreme Leader Ali Khamenei sa Iran nga daw masama sa pagsagpa sa US ang ilang gihimong pag-atake sa militar base ko na sa US nga nahimutang sa Qatar. Apan matud pa ni Trump, dili siya mutuo nga ipadayon pa sa Iran ang ilang nuclear program human sa gibuhata nga pagpamomba sa mga pasilidad niini. Dugang detalye sa balitang internasyonal, gibutyag ni United Nations sa Secretary General Antonio Guterres nga nausab na grabe nga kahintang ang Gaza karon. Gipasangin na usab niini ang Israel nga maoy hinungdan sa dili maayong kahimtang sa Gaza. Tungod diini mibalik siya og panawagan alang sa hinanali usab nga ceasefire ug ang pagpagawas sa mga bihaga. Samtang gipasalamatan usab niini ang kalampusan sa ceasefire tali sa Israel ug Iran. Apan iyang gipahimangnuan nga dili angay kalimtan ang mga Palestino sa Gaza nga nagantos usab tungod sa mga paghimo sa Israel. Gidugang paniini nga angay nang undangan sa Israel ang pagpugong sa paglabay sa humanitarian aid tungod daghan na ang mga inosenteng sibilyan nga nagantos usab og naalaot ang kinabuhi usab sa Gaza. This is 19 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Katapusan sa tuang balitang internasyonal. Gibombahan pag-usab sa Israel ang dagang dapit sa Gaza kaniadtong Lunes samtang nagpadayon ang ilang paragisgot uban sa mga opisyal sa White House kabahin sa posibleng ceasefire. Sumala sa report sa Reuters, gipasiugda sa Israeli forces ang airstrikes o ground assault sa hilagang bahin sa Gaza. Lakip ang syudad sa Gaza City ug sa suburb sa Zaytun. Gikumpirma sa mga residente nga dagang balay o eskwelahan nga temporaryong gipuy-an sa mga evacuee ang nadugaban sa mga pagbuto. Gisuta nga upat ka eskwelahan ang napako nga bomba diin 38 ang kumpirmadong namatay. Sa Zaytun palang napulo ang namatay samtang 13 pa ang nadugang nga habagatang bahin sa Gaza City. Matod sa payag sa Israeli military, ilang gipunting ang mga posisyon sa mga militanteng grupo apan wala sila maghatag og klaro nga ihapa sa mga casualty. Samtang nagpadayon ang tensyon sa Gaza, nagpadayon sab ang diplomatic engagement tali sa Israel ug Estados Unidos aron paningkamutan o ipinangkamot nga makadangat og kasabutan sa ceasefire. Oras sa Bombo Radyo, 20 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Pagsubay na sa tuang balitang espesyala. Usa ka 19 anyos nga batan-on sa Espanya nga giila nga si Lawrence Soler Adrover ang bag-ong Guinness World Record holder human
makatanom og higante nga katalupa melona nga mitambaga o mitimbang og 31.44 kilos. Mas bugata kung itandi sa kasagarang washing machine. Gipresentar ang iyang tinanom atol sa Rufino Pineda Mendoza Watermelon and Melon Competition sa Villanueva de la Serena, Espanya ni adtong tuig 2023. Ang melon mas bugat pa sa usa ka 8 years old nga bata o usa ka hamtong nga golden retriever. Ang nakalabaw kini sa daang record nga 30.47 kilos nga gitala paniadtong tuig 2019. Matod ni Lorenza, dako kini nga personal nga kalapusan o gilauman niya nga mahimong inspirasyon sa uban pang kabatanunan aron na mas mapangga o tagaan bili ang agrikultura o padayon ang nga mga doy sa kaugalingong kalumpusan. Detalya na sa balitang negosyo. Gianunsyo sa Department of Labor and Employment, Condole, nga giaprubahan na sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kun NCR ang 50 pesos nga aumento sa sweldo sa mga trabahante sa Metro Manila. Silom sa bagong wage order, ang minimum nga adlaw-adlaw nga sweldo sa non-agriculture sector musakaw sab gikan sa 645 pesos ngadto na usab sa 695 pesos. Samtang mga trabahante usab sa agriculture sector makadawat og 658 pesos gikan kana usab sa kanhing 608 pesos. Matod sa Dole kini ang labing dako nga wage hike nga gihatagan sa NCR o gihatag sa NCR sa kasaysayan. Isip tubag sa misa ka nga presyo sa palaliton og aron mapalambo usab ang kinabuhi sa mga trabahante sa rehiyon. Mas dako ang ihatag itaas usab sa sweldo sa Metro Manila kung itandi sa probinsya at gumikan na sa mas sa taas nga cost of living sa maong lugar. Samtang dili sa piso batok sa langyaw nga salapi US dollar 56 pesos and 33 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 20 centavos. Singaporean dollar 44 pesos and 35 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 8 centavos. Samtang sa atong euro 66 pesos and 38 centavos. Pagsubay na sa tuang balitang sports, nagpasiugda og kusog og determinasyon ang Alas Pilipinas human mapildi ang Sichuan team sa China sa ilang duwa sa 2025 BTB International Women's Volleyball Cup niadtong Lunes. Gipildi sa Philippine National Team ang China sa upat ka sets sa 25-12, 25-22, 19-25 o 25-15. Kini ang ilang unang kadaugan human sa kapildihan batok sa Vietnam sa ilang unang duwa nga naghatag og dakong paglaom sa ilang pagsulod sa sunod nga round. Nai-record karon ang Pilipinas nga 1-1 sa Pool A sa maong torneo. Sa showbiz balita, gipaybalo ni Emma Tiglao ang iyang pagbalik sa pageant stage. Pinagi sa usa ka video sa social media diin makita siyang nagsulob og berde nga gown alang sa Miss Grand Philippines 2025. Sa maong post miingon siya, Pampanga misan pa para kika ata para kikayong lulugod kako. Isip pasalamat sa suporta sa iyang mga kababayan. Si Emma na ilanusab sa Miss Continental 2019 di nakasulod siya sa top 20. Karon ang Miss Grand International 2024 title holder mausab si CJ Opiaza gikan sa Pilipinas. Nga mipuli kang Rachel Gupta sa India human kini mibitiw sa iyang titulo. Gilauman nga dakong kasikasusab ang iyang pagbalik ilabi na sa mga fans ug sa tibuok Pampanga. Atong balikan ang mga uluhan sa tuwang balita karong buntaga alang sa tuwang top story. Baste Duterte mupuli isip acting mayor sa Davao City sigon sa Comelec. Balitang lokal, 115 ka mga lalaki napailawom sa vasectomy sa unang tunga sa tuig. Sumala ka na usab sa CHO. Sa balitang nasyonal, inflation sa Hunyo ning kasamtangan tuig posibleng mobalhin sa 1.1% antod 1.9% sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Balitang international, US President Donald Trump ikonsidera ang dugang pagbomba sa Iran gumikan sa nuclear threat. Sa balitang espesyal, batanong Espanyol nakabuot ang Guinness World Record humana makatanom o higanteng milon. Balitang negosyo, 50 pesos nga dugang sweldo ipatuman sa Metro Manila sugod Hulyo 18 sumala ka na usab sa Dole. Sa balitang sports, sa Alas Pilipinas may pagdibabaw batok sa Sichuan sa BTV International Cup. Sa showbiz balita, beauty queen Emma Tiglao andam na sa Miss Grand PH comeback.
Og mao kanag ng langkob sa tuang Bombo News and Views Morning Edition na adlaw karong Martes sa unang adlaw sa bulan Hunyo ning kasamtangang tuig 2025. Nanukad dagikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao. Kinyutig balita. Kini si Bombo Friends Pandileng. Og kini si Bombo Russell Luzano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines sa Basta Radyo. Bombo!